Malag, Mama. pang shopping. Lasag na mo Kanang naungan mo madaan ay shopping. Ano, dili, ay. Kung para nimo di mo dag-shopping sa lain. Sos, daghang pa nag-apas ani, oy. Shopping ba? Puriya gaba. Wah, magiging kwarta mo sige pangayo na unsa man taong ka Sos, kapuya sa nimo, oy. Dapat mabiyaan sa tika kadugayan, giperti nimo pagkatihika. Ipagawas pa nimo tinaguan diha, be. Ipagawas ko ni daghang mga kita sus. Niba. Usa na wala kasi kay kuan diha dayo makakita. Ay sus. Ako nahagan mga ikuan sige pang masahe, pang hilot-hilot tungod ng sige pag kwarta sige ko kamao. May ang anan mo buhato no. Magampo-ampo ka nga na mga piyang. Pero kwarta ta. Oo. Pwede ra sad. Sige. Sige. Atong sagdan. Sige pagampo-ampo diha oy. Ayaw, di ma. Murag patol. Layo asan yung balay ni. May palpak eh. O tara. At buo na ko. Sab ko mo kadon laboy. Ato pa sa manghilutay no, kay murag gabi naman imong sakit na. Grabe ka to din na hungkos ka tay pagkiyod ako na uma. Grabe pagka-disable na ako. Jud lab, kay murag kinahanglan na jud na pahilot na naton hab. Lagi. Samtan nimo ara ko mo dadon. Ato ka dito. Kisa mo na maghilot aba matiwas ko ani. Adi di ka matiwas lagi kay daghan gyud siya na ayo parehas nimo. Kasi mamatay na sa ani no. Ginagawa mo. Kaya mo ta dito sumid sa usa. Iya, naunta ka. Tapi akong pangyuran day. Asa dapit manghilot dire day. Ay, timing. Kanang larguhan na din ato ya. Ako ang bana ang manghilot pa. Timings kasi. Gito bagus kuno akong kakampo. Imong bana? Oo, akong bana. Manghilot. Nga bitso ko nga to O day. sige, larguhan lang niya. Ginagawa mo. Nagsisit pag-shopping. Hindi ko tumir. Ay, kanay, klaro gini pahilot oh. Uy, Pahilot ko nimo. ay, ikaw ano kung palpak. Ako, akong hilot ha, dili palpak. Lingkod. Ana. Kasing maayo ni akong pangyuran. Ay, so, dali, na. Ana ha, ginhawag laom. Pwede ba kantar mga piang ka? Okay. Okay. Payo lagi ka ni. Okay. Lingkod. Ito. Mamagitiwasan ni akong piang ani. Ayaw lagi ka ni lagi nun sa. Binuang ning lupa. Okay. Balik-balik mo ha. Okay na, barog no. Diba, ulian lagi ka no sa. Tuon na ako. Ayaw, di ma. Isamot man. Ni grabe samot. Ah, may rason kay. Kung masih bayad lang ko sa lakaw. Uy, batasan. Ay, asa dito dapat ang mong bana. Kasi ipahilit. Uy! Ay, ang bana. Check, ay natagak mo ganyan siya. Grabe naman pag ana-ana ba. Siguro yung pagkakuana. Siguro rush. Siguro kayo mo Kita hindi pangita ang imong bana. Ay, lagi love. Ako na dapat lang. Di matuloy. Largo nga na siya nga sunod. Ay, murag. Asa dapat na mo hilot man. Nasa larguan na ni. Larguan na. Ginagawa mo. Sige sa ato ni. Larguan na niya. Kumalan na. No. Sinisado. Ayo. Hey. Day, ikay maghilo ni boss. Ayaw, di ma. Unsa may sakit ani day? Pasensya. Patol atake. Di ka na natagak ni siya pag ano na mo. Pag tujak na mo. Ano ko stop ni boss. Ayo ka taw ko boss. Paliw ko hilota na ito para maulian. Mama na. Pelingkura rin day sa bulikon. Uy. Ayaw, di ma. Lain yan. Patol ni day. Ako may bahala ni day. Ay, tataro siya. Ay, ana. Naghiluto na kanila. Punggo anak. Ako may bahala nimo. Di totoo yan. Paita ni mga pasinti na. Ayo hataw ko. Uli gini. Ayo. Ginagawa. Ayo, asa naman ni kamay. Ayo, dari. Ayo halin ko boss, Jesus, ang jil-jil na nakadaot na ni mo.
naman eh. Tayo pasabot anak. Wala ang pasyente. Ay, ang pasyente na lang. Ikaw mong gihilot.